God, hallelujah. Panindog ta maigsoon alang sa atong mga pag-ampo sa dili pagay ng pulong sa Dios. Dining kagabiyon, amahan dahil kami sa imo Ginoo nga saad kanamo nga hainggani ang mga pagdaig anao usab ang imong balang presensya. Mao nga dayag og ang kamatuoran o Dios mao nga ni ay uban kanamo sa mga katawhang uhaw o gutom sa imong presensya, sa imong Espiritu Santo. Salamat sa Ginoo sa higayon nga kami makapamalandong sa imong mga pulong nga maoy kalanon sa among kalig-on o Dios sa among pag-alagad kanimo. Mo'y gabayan Ginoo adlaw-adlaw sa among pagkinabuhi. Salamat Ginoo sa imong bendisyon o sa imo Ginoong dihog alang sa matag-usang igdulungog nga magapamati sa imo mga pulong karon. Among ihatag kanimo ang tanang himaya kanuga nagpagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise God. Okay. Praise the Lord. Karong gabi maigsoon doon na may mga Biblia ato maigsoong ablihan sa Micah chapter 6 verse 8. Micah chapter 6 verse 8. Kini naghiskot mahitungod maigsoon sa buot sa Dios o gi-require sa Dios, gikinahanglan sa Dios kanato diha sa atong pag-alagad kaniya. Tunay mga requirements nga gikinahanglan mura ni maigsoon og trabaho nga dunay mga required documents nga ato i-comply unya ay ta madawat nga kung mapakyas nato maigsoon pag tunol ang gikinahanglang requirements bisan kung kita maigsoon abilidaran, bisan kung kita maigsoon adunay tingali mga connections, pero kung kulang ang atong mga requirements basihan na kini nga i-deny ang ato may isang application o dili kita may isang dawaton sa trabaho o sa unsaman. Mayon man usab sa Ginoo, doon ay required documents kung sa tawhanon pamigsoon gikinahanglan sa matag usa kanato diha sa Ginoo. Unya gikinahanglan ato i-comply kini aron nga mahimo tang madinawaton diha sa Dios. Praise the Lord. Ang puluhan ini maigsoon mao nga unsa man ang gi-require sa Dios kanato. What does the Lord require us? Ang Micah chapter 6 verse 8, nagyon, He has shown you, O mortal, what is good. Gipakita na niya kanimo, o tao, unsa ang maayo. Right. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. Tulo ka mga required maigsoon nga mga butang nga gikinahanglan sa Dios kanato. Matud pa niya, what does the Lord require of you? Ingon sa Micah. Unsa man ang gikinahanglan sa Dios kanimo, unsa man ang require sa Dios kanimo. Kanya dunay tulo dinhing gitubag maigsoon nagyon, to act first is to act justly. Second is to love mercy. And third is to walk humbly. All right. So first, unsa daw? Act justly. Okay. Second, love mercy. And third, walk humbly. So simple ra kaayo maigsoon nato tingaling mahinumduman o tingali maigsoon sayon ra kaayo nato ni maigsoon nga masabtan tungod kay buot sa Dios nga iniining mga requirements nga yang gikinahanglan kanato maigsoon ato gyud makomply sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang context niini maigsoon mao nga ang si Micah as prophet
um, gi pabarog siya sa Dios sa panahon maigsoon sa corruption sa Israel. Dihay corruption maigsoon nahitabo, dakong corruption nga nahitabo maigsoon sa Israel. O kini iyang gi-address to both leaders and mga people, mga katawhan maigsoon sa Israel. Kay lagi grabe ni gud ang corruption sa nasod. Uban nila maigsoon ilan ang gipalit ang ilang kaluwasan, uban kanila maigsoon matud pa sa Biblia nga nagdala na sila og daghang mga halad diha maigsoon sa laran aron nga dawaton sila og ilan ang gihimo maigsoon ang standard mahitungod maigsoon sa ilang kaugalingong kaangtanan sa Dios sumala sa ilang huna-huna, sa ilang paagi. Mura lang sila na nagpaigo, sila na nagbuot kung unsay buhaton nila maigsoon aron sila madawat sa Dios. Alright. Murag parehas na sa karon na hapit sa atong panahon nga ang mga tao maghimo na sila og judgment kung unsa maigsoon ang himuon para nga ang tao maluwas, ang tao kahimutan sa Dios, ang tao isipon nga matarong sa iyang isikatawo, sa komunidad, sa sosyedad, yun ana na maigsoon. Murag ang naghimo ng tao iyang kaugalingon, mao nga ang Dios maigsoon nagbutang og linya. Butang siya magsug parameter line nga kini mao ang inyong buhaton. Kini mao ang gikinahanglan gayon. Mao ni ang expectation sa Dios kaninyo nga buot gayon nga makabaton og pleasing in the sight of God. Kahimutan mo sa Dios. Alright. So, balik ko na kung maigsoon, ipakita sa libro sa Micah maigsoon ang ilang misunderstanding of God's expectation. Doon na maigsoon sayop ng paghuna-huna sa mga tao mahitungod sa Dios, sa expectation sa Dios sa ilang pag-alagad. Alright. So, kita nato maigsoon sa context ni ining maong kapitulo 6 mga verses o mga accounts before chapter 6 verse 6 nga ang ilang gihimo maigsoon mao nga nagbuhat sila mga rituals. Doon ay ilang gihimo maigsoon nga religious activities, rituals nga sa ilang hunahuna kini maigsoon magkapalipay sa Dios, kini maigsoon makapahimuot sa Dios, kini maghatod nila duol sa Dios. Kaya ni Diyos, dili ni mao ang akong requirement sa inyo. Okay. Sa mga Kristiyano, mausab ni karon maigsoon. Doon na natin bagong approach, bagong paagi maigsoon sa pag-approach sa trono sa Dios. Doon ay ato maigsoon karong trend sa praise and worship, concert type of praise and worship. Sa mga simbahan, makita nato maigsoon nga mura nagkonserto. Alright. Doon ay mga suga, doon ay mga aso-aso, ang mga manambungay, mag-ambak-ambak. Kung imong i-off ang sound, maigsoon, murag yung way kalainan sa konserto sa gawas, way kalainan maigsoon sa mga kalibutanon nga konserto o palabas, entertainment maigsoon. Murag yun ana na ang nahitabo karon. Sa una-una nga pinaagi niini maduol sa ang Dios maigsoon sa tao, maduol ang Dios sa mga Kristohanon. Pero dili na mao ang expectation maigsoon sa Dios. Dili na mao maigsoon ang gitinguha sa Dios. Dili sama ni ana ang uban maigsoon karon dunay doktrina sa G12 mahitungod maigsoon sa prosperity gospel. Ilang pagtudlo nga ang mga Kristohanon mamilyonaryo, ang ilang pagtudlo maigsoon nga ang mga pastor mamilyonaryo, uban pa maigsoon nilang mga pagtudlo. Doon ay ilang pagtudlo nga sa usa ka tuig, doon ay chapter ilang gitawag maigsoon nga first fruit. Usa ka tuig nimong sweldo ihatag nimo sa pastor, ihatag sa simbahan. In taon magsuwa na lang ka og ginamos, suwa lang kag asin. Kunya kini maigsoon ilang gihimo hangtod karon
Mao ni maigsuon ang ilang paagi maigsuon sa una-una o sa pagdahom maigsuon nga tingali mahimong maduol sila sa Dios, pinaagi ni ining offering, pinaagi ni ining praise and worship or extravagant nga mga rituals maigsuon nagihimo sa mga Kristohanon karon. Pero ang gusto sa Dios maigsuon, ang reflection nga gusto sa Dios makita diha sa mga Kristohanon. Ang gusto sa Dios maigsuon nga mahimong madinawaton ang iyang gidahom maigsuon nga kalihukan sa simbahan nga mahimong madinawaton kaniya walay lain maigsuon kundi ang kasing-kasing nga transformed, ang kasing-kasing nga nausab, ang hunahuna o kasing-kasing maigsuon nga nautro diha gayud maigsuon sa Dios. Kinabuhi maigsuon nga nausab diha maigsuon sa Ginoo. Munang iyang gi-enumerate maigsuon dinhi ang pipila tulo maigsuon. Dunay tulo lang usa nga iya maigsuon gi-enumerate, iya maigsuon gisulti. Unsa kining tulo ka mga butang nga gikinahanglan gi-require sa Dios nga mamahimo maigsuon nga paagi aron kita kahimutan sa Ginoo. So sa Biblia man nimo na nagtuo ko maigsuon dili ni doktrina sa Assembly of God, dili ni doktrina ni bisan kinsa, doktrina ni sa pulong sa Dios. Amen. O kung doktrina ni sa pulong sa Dios, kung ang pulong sa Dios nagsulat mahitungod niini nan maigsuon, dili angay nga ato ning isalikway, dili angay nga ato ni maigsuong pasagdan o dili hatagag pagtagad sa atong pag-alagad sa Dios. Kung buot kita maigsuon ining kagabhion nga mahimong kahimutan sa Dios, mahimong kita maigsuong ikalipay sa Dios sa atong pag-alagad nan ato maigsuong buhaton kining tulo ka butang. Number 1 is to act justly. All right, act justly. Ang definition ini maigsuon is living in a way magkinabuhi kita diha maigsuon sa paagi that reflects fairness, impartiality, or fairness. Sa ato pa, wa maigsuoy pag labaw-labaw, kundi fairness. To live maigsuon that reflects honesty. Alright. Sa ato pa, tinuod gayod, doon ay katinuod sa atong kinabuhi, integrity. Alright. Mauna maigsuon as modeled by the justice of God. Ang atong Diyos maigsuon mao ang kahingpitan sa hustisya, sa kaangayan maigsuon. Amen. Ang hustisya sa kalibutan, hustisya sa tao, dili ka makasiguro. Kana bitong justice gani maigsuon symbol nga dunay babay unya naghawid og timbangan, unya sa pikas kamot niya naghawid maigsuon og sundang sundang sword, espada. Okay. Unya, ang iyang mata maigsuon na ay piring na maigsuoy tabon. But pasabot untaan na nga ang hustisya maigsuon dili magpili bisan kinsa ka. Amen. Dapat unta ang hustisya dili gyud magpili bisag kinsa ka pa, bisag unsa ka pa. Kay wala makakita maigsuon gitabunan sa mata kung kinsa ang nag-atubang sa hustisya. Pero sa ato karon maigsuon puryagaba hustisya sa Pilipinas. Basta gani ang naas tubangan maigsuon nga maoy timbangon kung dako siyang tao, kung gamhanan siya nga tao, ilado siya nga tao, ang mabuta na hustisya nato, di nakita. Bisag problema lagi kay di makakita nga hustisya kay naa may piring, naa may suoy tabon. Di sa makakita nga dili na balansi, nagtakilid ng hustisya. Dili na maigsuon husto ang pagtimbang maigsuon sa gitimbang na tao sa tubangan sa hustisya.
No say mo ingon tabigson, pwede daghanan na nga priso. Ngaway sa daghan na nga priso maigsuon nas bilangguan. Pero maigsuon walay sala kay nganuman buta ang atong hustisya. Wa makakita maigsuon sa timbangan. Wa makakita maigsuon sa hustong timbangan ng atong hustisya sa Pilipinas. Mo nang daghang kay mga dato, adunahan, politiko maigsuon nakakawat og kwarta sa ato maigsuon panudlanan nasod pila ka milyon, pila ka bilyon, pila ka milyon gastuon lang sa napo kaadlaw, pero wala maigsuon, way nahitabo. Pangawat og pobre ka, pangawat og kapayas, di ba? Sigurado yung ikang preso. So, inaan ng klase hustisya maigsuon. So, ingon sa Bible, kining nga time, sa panahon maigsuon ni Micah, walay justice, wala maigsuon hustisya. Pares ni karon, murag mati ka ng TV, ng mga singalan sa Kamara o Senado, maigsuon, murag ludo na lang ka maminaw, way klaro maigsuon. Why hustisya? Alright, walay fairness maigsuon. Walay fairness. Walay honesty. Klaro nga, dunay bakak. Klaro nga, doon na maigsuoy paglikay sa tinuod, pagtabon sa kamatuoran. Pero di, gihapon maigsuon madutlan. Ay mga generals, mga senador, presidente, unsa pa maigsuon. Integrity. Mo na ang nawala maigsuon sa nasod. Nawala ang integridad. But pasabot ang puros na lang maigsuon naa sa katilingban sa Israel ni adtong panahona, lunlon maigsuon mga bakak. Wala na kamatuuran maigsuon sa nasod. Wala na kamatuuran sa mga katawhan. Wala na kamatuuran sa mga pangulo sa nasod. O bisan pa sa mga katawhan maigsuon sa nasod. Doon na bakak. Alright. Ingon sa Bible sa 2 Corinthians chapter 3 verse 6, He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter. Dili pinaagi sa litra. Kanang letter maigsuon refers to is equal to law. Not according to law. Ingon sa Biblia, dunay new covenant. Ingon si Paul maigsuon, he made us competent as ministers of the new covenant. Alright. Nahimo mga ministro, nahimo maigsuon mga magbubuhat, nahimong mga tao maigsuon diha sa bag-ong pakigsaad. Unsa nga bag-ong pakigsaad? Not of the letter. Unsa nang letter maigsuon? Law, balaod. Balaod. Dili sa balaod, but of what? But of the Spirit. Alright. Why? Because the letter, the law kills, but the Spirit gives life. Ang balaod makamatay. Ang balaod maigsuon, patyon ka sa balaod. Pero ang Espiritu, ingon din maigsuon, maghatag og kinabuhi. Muna ako igisultin ninyo, kanibitong atong batakang balaod, konstitusyon, usahay maigsuon, daghang nagtago diha. Daghang mga politiko maigsuon, daghan pagka-senador, kay nga naman, ila man lang dipinsaan ang ila maigsuong mga dagkong negosyo. Kay diha sa ila maigsuong gipanday nga balaod, nagpanday silang balaod para sa ilang kaugalingong kaayuhan, para pagsuporta o pagdefensa sa ilang personal maigsuon. Maunang nanago sila maigsuon ni ining balaod sa konstitusyon. Nagpanday-panday silang balaod maigsuon nga dili makasupak sa ilang maigsuon nga katuyuan. So doon ay personal interest maigsuon. Mao man ni sila magpanday og balaod nasod. Congressman, Congress,
magpanday man sa ba in aid of legislation. Senate, maugyapon, maigsoon. So magpanday-panday na sila. Nakinsa ni mamandayay maigsubalaod, maupod ni maigsoon, mga dagko kaayo, mga kurakot, maupod ni dagko kaayo maigsoon, o mga slice maigsoon sa kwarta sa atong nasod. So maghimo silang balaod nga, makatabol maigsoon sa ilang gibuhat. So morning ko sa Biblia maigsoon, ang litra, ang balaod makamatay, ang balaod makapobre. The liter kills. Alright. But the Spirit gives life. Spirit ko maigsoon, doon na magkay konsensya. Nahibaw ka nga, nakasa ka, doon na magkay konsensya, di makatulog. Spirito na maigsoon, nana in the realm of the Spirit. So, tana sila, magpakabuta-bungol, magpagahi-gahi lang maigsoon kasing-kasing, dili madutlan maigsoon ang konsensya nila, dili madutlan, magpabaga lang sa naong maigsoon, bisa nahibaw sila nga ang Espiritu maigsoon, nagbadlog na kanila. Nang pertiluyag yun, at kung nasa ka sa pamanta maigsoon mo, angat. Pero sa pamanta maigsoon, mo ginhawa. Samtang maigsoon, doon na pa'y balaod na naghatod ka nato, ngadto maigsoon sa kamatayon. The letter kills, the law kills, but the Spirit gives life. All right. Amen. Proverbs chapter 21, verse 3. To do what is right and just. To do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice. Alright. Matud pa sa Biblia, maigsoon, magbuhat kag pag-antos, sakripisyo, alright, maghatag-hatag ka maigsuog, bugas, unya, palitrato ka, unsa pa diha maigsuon, nga mga pakaruningon, nga buhat, sa mga tao, maigsuon, labi na karong hapit ng eleksyon, kita ta maigsuon mga tao, pwede ng buutan na yun nila, manghatag na maigsuon, pahiyong kang ngatunganhi, babay ngatunganhi, alright. Unsa man na, mga sacrifices na maigsuon. Dihay, luod nga, politiko, maigsuon. Nga, manlamano siyang mga tao kay muadto lagi sa mga barangay, muadto sa mga ilawom, sa mga Islam areas, maigsuon. Lamano siya dito sa mga kabos, kato tao, mga baho-baho dito. Pero sa likod niya, maigsoon, naitig pasirit o alkohol siyang kamot. Kada lamano, alkohol. Kada lamano, alkohol. Mao na iyang buhat. Maramot, o dinhi mo ito Surigao, maigsoon. Sacrifice. Naghimo sa sakripisyo. Muadto siya maigsoon sa maluuban. Magpakita siya dito nga siya uban pod o nakasabot maigsoon sa mga tao sa luuban. Pero dili tinuod maigsoon. Ang sakripisyo wala gitanaw sa Dios. Ingon sa Biblia, ang pagbuhat og matarong to do what is right and what is just is more acceptable to God. Amen. Kanang matarong, kanang tinud-an na gyud. Hallelujah. Kanang kinasing-kasing. Kana maigsoong hustisya, kanang klaro nga doon na maigsuoy katuyuan o tumong ang imong himo. Nandito sa Biblia. Isaiah chapter 1 verse 17. Learn to do right. Learn to do right. Seek justice. Defend the oppressed. Alright. Ayaw mo maigsoon kung sugal pa. Ako sugarol mo sa una yung manok, pero atong ko sa mga dihado, amot nga nung dihado, ko kana bang biya ba? Nandili inilog. Basta mo pusta ko, atong ko sa mga biya, atong ko sa dihado. Katulyamado, dili ko ganahan. Alright, pero kita maigsulusay, gusto ta ato malyamado, gusto ta ato maigsug sikat, gusto ta ato maigsuon inila, gusto ta ni ato magamhanan, gusto ta maigsuon, mudapig kanila. Ingon sa Biblia, ayaw mo dapig kanila. Dapig mo sa mga dinaog-daog. Defend the oppressed. Amen, mabaigsoon.
Hello? Alright. Hapit na eleksyon. Panahon na po eleksyon, may suon. Ayaw mo pagtanaw kinsay nagkakwarta, ayaw mo pagtanaw kinsay gamhanan, ayaw mo pagtanaw may suon kung unsa na'y nahimo sa katilingban, unsa ba may suon. Ayaw. Tanaw kung kini nga tao may suon, nahigugma ba sa makabo sa tinuog, daog. O kini tao may suon nga ato, uyunan, o ato dapigan, nagpadako ba lang sa iyang kaugalingon? Nagpadato sa iyang kaugalingon, may igsoon, pinaagi sa salapi sa katawhan. So, Isaiah chapter 1 verse 17, Kristohanon paminaw, learn to do right. By what? By seeking justice. Ayaw lang yun mo pag uban-uban kung asa tong bulog sa kadaghanan. Ayaw. Wala mo'y prinsipyo kung yun ang inyo may suong kahimtang sa kinabuhi. Na bang kung asa tong kusog ang suog at tupod mo, wala good. Mura ra mo ang naglusay, ingon sa Biblia. Mura mo glusay kung asa gani may sumbawd at hapakon at tusad mo may sumukiling. Ayaw may igsoon. Mubarog ta sa atong prinsipyo. Kinahanglan kada usa nato dunay kaugalingong prinsipyo may igsoon. Dili ka mag-agad sa imong silingan, dili ka mag-agad sa imong purok leader, di ka mag-agad may igsoon sa naghawid sa kwarta na ihatag may igsoon. Mag-agad ka sa imong prinsipyo. Kaya nga naman, Kristohanon ta may igsoon kinahanglan magtuon kita sa pagbuhat kung unsa ang matarong. Amen. Matarong. Matarong ba may igsoon sa usa ka Kristohanon nga modawat og 1,000, 2,000 sa panahon sa eleksyon? Matarong ba may igsoon kung ikaw makadawat o kaayuhan may igsoon, puli o sukli sa imong iboto may igsoon? Matarong ba na? Balansiya kung tinuod kang Kristohanon. Let us stand what is right. Amen. Kung wa pa ta kabarog, learn to do what is right. Seek justice. Pagtuon-tuon ta maigsoon. Way pulos, way kadungganan nato. Wa tay integridad maigsoon. Way kadungganan nato. Wa tay dungog. Wa tay kapasigarbo sa atong mga anak. Wa tay kapasigarbo sa atong silingan. Wa tay kapasigarbo maigsoon sa atong mga apo, sa atong kaliwatan maigsoon. Kung kita dili maigsoon mo barog sa atong prinsipyo. Bahala pubrita, basta doon na tayo prinsipyo. Kana bitong itoy, kanang itoy, gamay nga iro. Sulay ragog tamak ng ikog sa itoy. Tamaking ikog sa itoy, di ba? Sigurado yun may sumapakan ka. Bisan sa kagamay sa itoy, doon na siya prinsipyo. Ayaw lang yun tumbi akong ikog. E tumba ni mo akong ikog, sigurado yun, mapakan ka. Pero kita maigsoon sa kadako nato, dako atong utok, dako atong lawas, pero say mas maaypay itoy nato maigsoon. Wa tay mga prinsipyo concerning justice, concerning uprightness sa kinabuhi. So learn to do what is right. Amen. Amen. At sukad-sukad, nakadungog ba mo, kita ba mo dinhing na ay akong ipaso, dinhing usa ka buok kandidato niya gipasulti sa kongregasyon? Wala. Na ay nagsulti nga, pastor, katabang ko sa inyong simbahan, tabang ko sa inyong simbahan, kay gusto maigsuon mo sud, kay mo, ano man, di ta makasimba o di siya makatabang. Nagsimba naman tadaan, bisag wa pa sa makatabang. Nga namang ibaligya man ako ang akong dugog. Nga nung ako may maigsoong ipakasama ang akong simbahan sa buring. Nga bang bardot nga gamiton basta bayran. Dili pwede maigsoon. Kung gamiton ka sa politiko, kung gamiton ka sa politika maigsoon, in exchange for money, ang ngalan nimo bardot. Saan ang bardot? Buring kaw. Oh.
learn to do what is right. Amen. Amen. Panahon na ni nga, kung ang ubang mga pastor, magban-uban maigsuon sa karaban sa mga politiko, ubang mga pastor maigsuon magsakasaka sa kapitulyo o sa munisipyo maigsuon para makabuha kwarta, dili sa Assembly of God, dili standard maigsuon. Dili maigsuon. Kay atong gitun-an kung unsa ang matarong. Dili ko pwede maigsoon makatudlo ninyo sa katarong kung ako mismo wala magkinabuhi maigsoon sa katarong. Kung wa ko maigsoon magtuon sa pagkinabuhi sa katarong, dili ko makahimo sa pagtudlo kaninyo sa katarong. So let all of us learn to do what is right. Amen. Seek justice, defend the oppressed. Hallelujah. So, kining honesty maigsoon, not only honesty sa ato kaugalingon, but honesty in our relationship, sa ato maigsoong relasyon, tali sa atong bana, asawa, honest ang maigsoon sa atong relasyon. Sa atong simbahan, honest ta. Alright. Sa atong isika, igsuon sa Ginoo, doon natin maigsuoy honesty. Praise the Lord. Labaw sa tanan sa Dios. Amen. Doon ay ato maigsoon tinuod. Honesty maigsoon in relationships sa Dios, sa atong isikataw, sa atong pamilya, sa atong simbahan, bisan pa sa atong kaugalingon. Even sa atong business, sa ato maigsoon nga mga negosyo. Hallelujah. Usahay perfect ang ato maigsoong integridad sa Ginoo, sa ato isikataw, pamilya, pero di ato na to sa negosyo, usay dito na, mawa na ang tinuod maigsoon nato nga integridad, ang atong honesty. Mao na usahay ang blue litmus paper, mao na maigsoon ang sani, sige term na kanang blue litmus paper. Mo determine maigsoon kung tinuod ba kita o dili ta maigsoon tinuod. So, number one, ang gusto sa Dios is to act justly. Amen. I hope karong gabi maigsoon. Parikamutan lagi nato. Although dili magyud sayon, lisod maigsoon pag kinabuhi ba nga matarong. Lisod gid maigsoon kay niya mo gutas kalibutan nga ang tanan maigsoon nagdula sa kinabuhi nga dili matarong. So ang tendency mao nga kita maigsoon madala muuban ta maigsoon sa sug sa kadaghanan. Mo nang usahay mayong tangan normal lang murag ang tanan nagbuhat niini, ang tanan maigsoon nagsubay niini nga dalan. Nya hunahuna nato i-justify nato maigsoon nga ako okay ra tingali sa ako nga muuban umuduyog ni nga dalan kay ang tanan nagbuhat man niini. Murag atong hunahuna ingon ana maigsoon. Nga kung ang tanan nagbuhat nan kita maigsoon usab muhimo niini og wala kita tulubagon maigsoon tulubagon sa Dios may kalabot maigsoon sa pagkamatarong. Pero dili maigsoon. Ingon sa Bible unsa to sa Romans 12:2 Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you will know what is good, acceptable, and perfect will of God. Ang kabubuton sa Dios wala sa mga palahubog. Ang kabubuton sa Dios wala sa mga himamay. Ang kabubuton sa Dios wala maigsoon sa mga sugarol. Ang kabubuton sa Dios naa sa imong kinabuhi nga Kristohanon karong gabi. Mao na nga ang gusto sa Dios maigsoon nga kita dili magpahiuyon kanila. Gusto sa Dios maigsoon nga kita mopalahi kanila. Praise the Lord. Be not conformed to this world, so that you will know. Ang Kristohanon nga magpauyon-uyon, Kristohanon maigsoon nga politiko pod, Kristohanon magpauban-uban sa isyu maigsoon sa politika, kunya mangisog pa yun, mangambaw pa,
Kanang klase nga Kristohanon maigsuon na biniuon sana Kristohanon wa makasabot sa kabubuton sa Dios. Alright. May simbahan sa Assembly of God, Butuan. Ilang simbahan ingon ani maigsuon ang naong sa politiko mo ibutang diri. Oh. Ibutang di states. Ambot ko pila ni dawat ato nga pastor basta kay igibutang diha maigsoon katong mga ikaduhang eleksyon gikan karon presidential election maigsoon. Dagan pa kay presidente. Ibutang ang iyang poster diha dako kayong naos politiko pagka presidente. Kitaan gyud ako proyagaba ni nga pastor. Ingon sa Biblia ayaw. Wa ka makasabot sa kabubuton sa Dios kung ikaw mo pauyon sa kalibutan maigsoon. Amen. Amen ba? Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So kana lang usa kay daghan pa man daghan pa man po Miyerkules, balik po ta sunod Miyerkules maigsoon para sa ikaduhang punto, love, mercy. Okay, balik na ko sa nagdumala maigsoon sa atong servisyon.